Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Tuyan, City of Naga, Cebu. Ang ato man tatampo nagdasagayan nga James. Nagdugo ka! James, please, nagdako hospital! No, please! Yes! Sorry for your loss. The baby didn't make it. Usa, Dok? James! Usa pa, murag maglisod na sad si Mrs. sa pag-conceive o balik. If ever man, murag lisod na sad. Knowing nga, kaduha na siya nakuhain. Grace? Han? James, please. Dili ko. Sige na. Daw-daw na nga. Huwag ka magpahilapot ako. Dili ko ganahan. Kaya tingali ko maptos na sad ko. Di mas maayo noon. Dili ko. Dili na ko gusto nga ma-disappoint na sa dubalik. Grace? James, kaduha na ko makuha eh. Dili na ko gustong madismaya pagbalik. Grace? Di rin naman tubagon si Mrs. Bay. Gusto ko malingaw, bay. Kapos, bay. James. Sige, tagay ba ta? Magpunot tayo sa kabakit, ha? Ganun karon ka lang mauli, ha? Di pa gyud ka mutubag sa akong mga tawag. Gilingaw-lingaw ko lang akong kaugalingon, Grace. Hinungdan nga hasta ko imong nakalimtan. Grace, please. Di ko gusto gaway ram. Kisa may malipay aning imong gibuhat, James. Asawa ko nimo. Oo, asawa, tika. Pero sa man, nabuhat ba nimo ang imong obligasyon isip akong asawa? Oh, James. Pero may kang busy sa trabaho. Hinungdan nga, nakuhaan kas ikaduhang higayon. Mihangyo ko nimo nga mo-leave una ka. Pero wag ka maminaw na ko. Pero gisabot gihapon ti ka, Grace. Pero ako, ha? Gisabot ba ko nimo? Nga isip imong bana, doon na sa ko'y panginahanglan. James. Wala gini ko mahibaw. Kung matawag pa banig, panimay ng atong gipuyan. Oh. Please, papahuwayan ako.
Gilutoan ti ka. Dali na, pamahon na. Oh. James, sorry ha. Sorry sa akong mapagkawang mo isipin mo asawa. Sorry kung magsigil ako kasoko. Siguro, husto ka. Husto ka sa tanan ni mong gipanulti. Dili lang tingali ko gustong mo angkon pero giblame na ko akong kaugalingon sa tanan. Pero please, hatagi kog laing chance aron makabawi ko sa tanan akong mga pagkuwang nimo. Grace. Han, si Melanie di ay. Melanie, si James akong bana. Kinsa man ahan? Helper, Han. Unsa? Nag-hire ka? Oo, Han. Naluoy man ko niya, good. Usa pa, gusto ko nga mas makahatag og time nimo kung wako'y trabaho. Lami man sad ko na siya muluto, Han. Oh, mao ba? At least, makatabang sa taniya, di ba? Hi, sir. Hi, Melanie. No worries. Mga abutan mi. So, war kaya ang kabalakan. Thank you, sir. Si ma'am ni mo, Melanie. Sayong nilakaw, sir. Kaon na, sir. Nakaluto na ko. Oh, ikay nagluto ini tanan nga niya din eh. Oh, sir. Ah, sige. Sabayin lang ko. Ayaw lang, sir. Uy. Una lang. Sige na. Laay kayo nga ako ng usang mukaon. Sure ka, sir? O, lagi. Dali na. Sa to bay? Guwapa inyong bagong katabang? O, lagi ba eh? Iyay. Ambot eh. Kuan, inosente ka huwag. Naong bitaw? May plano? Hmm? May plano? Sa plano? Yan nakagusto ka? Ha? Wow eh. Amaw. Gigwapahan na ko niya. Lahip sa dayon ng muna-huna eh. Muraw tagwa ka ilan mo. Aw lagi. Han, mawa ko din iha for 1 week. Ha? Asa mo ka? Doon namin seminar, honey. Okay ra? Okay ra. Sa trabaho mo ka na? Yes, Han. O, gitugunan ako si Melanie nga siya unay mo atimani mo for the meantime nga wa ko. Okay. Sir, nagtagay lagi ka. Mo inom ka? Dali, ubanin ko. Dili ra ba ko mo inom, sir? May problema ka? Medyo. Unsa may problema ni mo, sir? Pwede ko ni mo masturyaan. Melanie. Ambot ba? Mura mo gudog. Dili na ko malipayon sa mong kaminyo ni Grace. Unsa, sir? I mean, love na ko siya, pero mura pitahog. Dunay ko ang. Ha? Tingali. Kay dili na siya makahatag o ganak na ko. Sir,
Ikaw, may uyab ka? Unta to, sir, pero nagpinuang man. Bago lang mi nagbuwag. Imo manggut kong gitutukan, sir. Amin mo, guwapa ka. Huwag swerte ang lalaki nga makaangko ni mo. Sir James. Oh, imo kong ginisan. Sir James. Sorry sa kung nabuhat ni mo. Okay ra. Kagustuhan sa na ako nahitabo, Sir James. Melanie, unta ko noon sa may nahito po ron. Ato na ni. Makalaom ka, sir. Salamat, Melanie. Han, nananghid ba dito si Melanie nga mupahawa siya? Ha? Nga naman, Han? Mabdos man ko na siya, Han. Unsa, Han? Naluoy man gani ko kay dili ko na siya barugan sa nakapamabdos niya. Ay, kung kinsa pa tong bulahan nga hatagan dayon og anak, maupay kusog mo talikod sa obligasyon. Ang willing hinuon nga ihatag ang tanan para sa anak, maupay hinuoy gahi pa anakon. Grace. Sulti ko tinuot, Melanie. Kinsay amahan ang nanging gisabak. Ang tinuod, Sir James. Ikaw mo iamahan sa akong gimabtos. Melanie. Pero ayaw gabala ka, sir. Wa ko'y planong gubuon inyong kaminyoon ni Ma'am Grace. Mao bitaw ni-decide kung mapahawa na lang para sa paglikay. Melanie, di. Anak na nako ang imong gisabak. Busa, barugan ako ng akong obligasyon nimo. Basta isaalan ako. Nga dili lang nimo abot sa imong Ma'am Grace. Sir James. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka. Sa pagkakaroon, padayon gihapon ning Melanie. Sometimes kami pa sa akong asawa. Ug mo 4 years old na nga mong anak ni Melanie. Din hinalang ko to. Ug daghang salamat, RMN.